kabalayan sa dulo ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay nangaguba human gihasi ug dagkong bawd. Youth Council banhaon sa konseho sa dakbayan sa Sugbo diha sa mga barangay sa higayon nga mawagtang ang sangguniang kabataan. Sa folklore, doon lagi gibutang dito. Padayong pag-apod-apod sa financial assistance alang sa mga senior citizens nagkagubot. DPWH nangolekta na sa mga dokumento alang sa pag-comply sa mga kondisyon sa pagpamutol sa mga akasya na naigo sa road widening project. Notadong tulisan nasikop sa tabang sa security camera. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong programa. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatod na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, tulo ka mga barangay sa dakbayan sa Talisay ang apektado sa paghasi sa kusog kayong bawd sukad kagabi hangtod na sa pagkakadlawon. Una nang gipasabot sa Pag-asa, Frank, nga epekto ang maong bawd gumikan sa kusog nga hangin hatod sa Intertropical Convergence Zone. Tungod sa itabo, walay taro nga katuog ang mga apektadong residente. Human mga guba ang ilang mga Pinoy-anan kagabi. Sugin limi, Leslie Caminade Vistil. Nangagusbat og nangaguba kini mga panimay daplin sa baybayon bisan og dunay seawall wala kini makapugong sa kadako ug kakusog sa bawd nga mihapak sa kabalayan dinhi sa barangay Dunlog kansuhong ug poblasyon sa dakbayan sa Talisay. Nabantayan sa mga residente nga pasado alas 9 kagabi nga lahi ang gipakitang liyog sa dagat. Wala nila kini panumbalinga kay wa man sila makasinati og kusog nga hangin ug pag-uwan. Apan pagkatungang gabi kalit nga mihapak ang kusog kaayo nga bawd. Giulagway sa mga mulupyo sa dapit nga kini mao ang labing unang higayon nga mihapak ang dakong bawd nga nagaguba silang mga panimay. Tulong ni nga ngano nga kurti jud kuana kanang dako jud ka siyang balod. Mag-abot gud gani siya mag-abot gud siya ba ang balod gikan res dapper rin mag-ana siya ring musulbong sa taas kusog ka istanan. Alas 3 na sa kadlawon apan wa gihapon nangatog ang mga apektadong residente tungod usab sa kahadlok nga musaka og balik ang tubig. Nagluto na lang sila og noodles nga hinatag sa Talisay government human sila bisitahan ni anang sayupa. Dili man ang mayor mga alas 10 pagdatos pa. Ang kuno sila inabang na mo mapalagisan gabi mong gud. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gisusi sa mga local official sa barangay Poblasyon Talisay ang kahimtang sa mga residente silang dapit nga naapektuhan sa dagkong bawd kagabi. Sugin libi, Chinky Bargio. Sayo nga nang limpyo sinang Chona Hernandez ang panimay nga nahimutang daplin sa baybayon dinhi sa barangay Poblasyon sa dakbayan sa Talisay. Naputos sa lapok ang iyang tibok saog, gumikan sa tubig baha, nga misod siyang panimay, diyang miyapak ang kusog ug dagkong bawd kagabi. Apil nga gibanlas kining mga cottages. Dagko jud kayong bawd, dagmuragong moabot uslubi. Ang bawd niya ingon mi nga grabe sa ning bawd may gani walay hangin, ang bawd ray dagko kay tanan. Wala mituog sa pagtuog nimo nga ang tubig ni sud mas mong balay. Sa pagsusi sa mga opisyales sa mga barangay, unom ka sityo ang grabeng naapektuhan. Din mo abot sa di mo menos 400 ka mga residente ang nanimuyo dinhi. Nang hinaot sila nga unta ipadayon sa bagong pamunuan sa Talisay City Hall ang pagtrabaho sa mga seawall. Ang amo ra jung panawagan jud ma'am kani lagi jung masumpayan jud ang ato ang dike. Pero usa siguro na ma'am kay sukad-sukad karon pa man ni nahitabo nga grabe jud kaayo ang tubig nga nisud kung wala pa lang ta jud ning mga dike-dike jud. Ang gikusgon karon sa bawd may posibilidad pa nga mas mudako busa ang mga residente nga nagpuyo dinhi sa sitio Kalubihan nag-iyahay na lang og diskarte aron di lang masudlan og tubig dagat ang ilang mga Pinoy-anan. Gitapok sab ni Carlos kini mga sako nga dunay sod nga balas aron makatabang sa pagpugong sa tubig nga musod sa ilang balay. Kusog lang bawd. Mubutang kami say manuod mo kun bahas sa bahay gud ug sa tubig. Epektibo gyud. Oh, kuan gud sa mo makuan kung bawd ba mo mapugnan gud siya. Tungod sa hitabo, giawhag ang mga mulupyo nga kanunay magbinantayon sa bisan unsang katalagman. Isip mga residente vigilante gyud matag
tanaw na to sa kalendaryo murag musaka ang tubig taas ang high tide ta karon. Kinahanglan yun nga magbinantayon ta na di ta mo kumpiyansa labi na kung nayahangin-hangin. Jinky Barrio, News 5. Gitumbok ang mga tulisan nga naglihok sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo na tultulan sa kapulisan. Usa sa mga suspect patay sa shootout. Sugid limi, Jinky Barrio. Pretensya sir na ban Niadtong Oktubre 1, pasada lasay sang takna sa kagabhion, yanong gisod sa duha ka mga tulisan kining usa ka mini-mart sa lungsod sa Compostela. Pinaagi sa kuha sa CCTV camera na ilhan ng mga tulisan nga silang Giliercito Dindin Kapute nga nagsulob og puti nga sweatshirt uban si Bobby Godinez kinsa nagsulob og yelo nga kaw ug nagda og knapsack bag. Ang duha pulos dunay armas. Positibo silang giila sa cashier nga anak sa tag-iya sa tindahan. Ilang gitulis ang tindahan din ilang nasakiyo ang 11,000 pesos nga cash, mga cellular phones ug usa ka ATM card. Blackout. Murag hadlo kayo. Naratol naman ko. Matuhatag na ako tanan. Pinaagi sa CCTV footages, mihimo og follow-up operation ng Provincial Intelligence Branch. Ilang nadakpan si Kapute, kinsa mitudlo sab sa nimutangan ni Godinez. Apan natul sa shootout, napusilan patay si Godinez. On our way sa ato sa area, actually si Kapute mismo ang istorya na mo nga dili magkumpensa kay ang istorya ko ni Godinez is dili siya magpadakop nga buhi. And he also divulged nga Godinez is fully armed. Dungan sa pagkasikop ni Kapute, dako ang pagtuo sa kapulisan nga masulbad na sa hinay-hinay ang mga kaso sa pagpanulis sa amihan ang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Makig-alayon sab sila sa CCPO, MCPO ug LLCPO pagsuta kung doon na may records ilang buhatan si Kapute. I ordered all the chief of police, including PIB, to shift the operational strategy from reactive, meaning react lang tapo na inevitable, to proactive approach. Tulo kay gayon na nga nalambigit sa robbery group ang suspect. Kansang mga leader pulos namatay sa shootout. Apan pirmi kining nakalingkawas sa kamatayon. Pag mahilis gutan ma'am, kung isudog sa ako, sus, di marang napuka sa ako siguro. Pag mahay lang, salamat lang sa Ginoo nga iya pag akong gibuhi. Napagid siguro siya plano siguro na ako sad. Mga tao nga sama niya ni ba? Kung dapat sila nga ibilanggo for the lifetime, it should be done. Nakuha gikan sa crime scene kini mga armas, mga bala, mga sanina sa suspect, habak og usak granada. Jinky Barrio, News 5. Human sa kapin 17 katuig nga pagtago-tago dinhi sa Cebu, Bohol, Negros Occidental ug Leyte, nadakpan sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group ang kanhi ministro sa Iglesia ni Cristo nga si Rodrigo Ibanez. Si Ibanez nga karon usa ka pedicab driver gidakop sa kapulisan dito sa Tagum City sa lalawigan sa Davao del Norte niadtong Oktubre 3 pinasikad sa warrant of arrest sa kasong attempted robbery with double homicide. Human siya pasangin nga usa sa mga mitulis sa magtiayong Javierto ug mipatay sa anak niining 11 anyos ug amahan niadtong tuig 1996 dito sa barangay Atabay, lungsod sa Ayungan sa Negros Oriental. Matod sa CIDG nga si Ibanez mo'y number 4 most wanted sa rehiyon 7 nga dunay pato nga usa ka gatos ka libo ka pesos. Hugot nga gihimakak sa dinakpan ang maong kaso wa sab kuno siya magtago-tago sa mga otoridad. Ay kompleto sa atong mga verification na ikaw saban ba't nagihapoy semblance gihapon. Wala ko kalibutan na madam. Ilang biya kong kusensya ako.